Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpakasakit sa iyong kaugalingon, mikuha sa upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Luluwas sa kalibutan nga nagtubos ka namo. Pinaagi sa imong krus o pagkawan ang luwas sa Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginuang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto XVI among Papa, ni Fernando ug George ang among mga obispo ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso, mga misyonero. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga namatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Isip mga anak sa Dios, at nung karong kantaw ng pag-ampo, igitulo niya kanato.
Kasalanan namo sa mga kadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloan kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulan. Inunuan, luwasa kami sa dangtan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Katagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kanimo man ang ingalian, ang kahumugang himaya, angkon sa pangangkuran. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kanimo. Kaigsoon, ipakita ta ang pag-inigsuunay. Peace be with you.